buntag sa karan mga kaigsunan ko diha ni Kristo Buntag, Pastor. na makausapan. Kaya nagtabagay sa mga tubangan. Ito, taga. Aron sa pagpahasnag sa pulong sa atong labangan ng pagkakaroon. Ang atong pagbasa karong buntaga ginusto sa Lucas Kapitulo 15 versikulo Inisip. 1 hangtod sa 7. Ini nagsanayon. Ang karniro nga nawala. Usa niya na kay gayon, may daghang mga gobernador sa buwis o pagkasasala, kaniadto kang Jesus aron pagpamati kaniya. Kunya ang mga Pariseo o mga magkukulo sa balaod naggabagulbol nga nagiyon. Kining kamana nag-abi-abi sa mga makasasala o nagsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanina si Jesus o usa ka sambingay. O mao kini ang sambingay ni Jesus. Pananglit, usa ka ninyo may isa ka gatos nga karniro nga nawala. Kung usa niini, usa may iyang botot. Iyang biyaan ang dubitay dito sa sibanan kung iyang pangitaon ang nangawala nga karniro. Antod nga kini iyang makaplagan. Kung kini kakaplag niya niini, malipay siya pag-ayo. Kung iya kining pas-anon, ug dadon pagbalik ngadto sa ilang. Unya, iyang dapiton iyang mga higala ug silingan ug moingon siya kanila. Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karniro. Sa ingon na sabi ini, sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga maghinungsod kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan nga maghinungsod. Mga kaigsuunan ko niya ni Kristo, sa atong pagbasa karon, dako kaayo kini ug kalabutan sa akong kinabuhi. Ug buot ko kining ipaambit sa inyo ha, ang akong kasinatian tungod kay ako ang buwing saksi nga mopangtuod nga naa jud ay ang Ginoo sa atong kiliran ug nagatan-aw kanato sa tanang panahon. Mga igsoon, usa ako sa nakulangan sa pagtuo sa atong labang makagagahom kaniadto. Nakaila ako og Ginoo apan wala ako magtuman sa iyang kabubuton. Dili ko makahibalo magampo ug talagsa ra kaayo ko mosimba. Anaa lang kanunay ang akong kinaiya sa mga kalibutanong kailibgon, mga kalibutanong kalipay. Kung wala ko'y duty, adto diretso ko sugal, inom, ug sa mga barkada, ug wala na'y panahon sa pamilya o pagsimba. Apan, usa kay gayon ni ana, iabot gayon ako og pagsulay. Nagkasakit ako ug nagbalik-balik ako sa doktor. O nagkalain-lain ang findings sa akuha. Bisan pa ang matambal nga akong giinom, walay epekto sa akuha. Nagkanayon ako sa akong kaugalingon nga wala naman siguro'y kaayuhan ang akong sakit. Busa, nakadesisyon mi sa akong pinalangga nga asawa nga moadto sa Cebu aron sa pagpatambal. O pila istorya, katulong nga bisis gayud kami nagbalik-balik sa Cebu. Sa tulo ka higayon nga kami gabalik-balik sa Cebu, daghan kaayo ang mga laboratory examination sa akuha, susama sa angiogram, thallium test, turaiko, ECG, X-ray, MRI, endoscopy, CT scan, ug uban pa. Sa lakton nga pagka-istorya, sa ikatulo namo nga pagbalik-balik sa Cebu, ang last na ko nga gi-examine mao ang ako ang baga kay lagi sige man og sakit akong likod ug magmutgot ang akong baga. Ug tungod lagi kay naamatay serbisyo isip usa ka pulis, kinahanglan akong balik sa pag-duty
mao nga giingnan mi sa akong doktor na ipadala na lamang ang resulta sa ako dinhi sa pagadian. Tuod man pila ka adlaw ang milabay, miabot ang among gipaabot nga result sa CT scan sa akong baga. O dali-dali na mo kining gisusi. Ug dito gaasoy na aduna di ato'y balatian nga gitawag og fibrosis. Wala ko kasabot ug unsang matang nga sakit kining fibrosis. Busa gi-research ko kini dayon sa internet ug sa pagkabasa nako may tungod sa sakit nga fibrosis. Nahugnok ako ug nakurat, naluya ug nawad-an sa paglaom kay gikan daw sa pagdiagnose sa usa ka tawo niini nga sakit. Ang lifespan sa kinabuhi mukabat na lamang og 3 hangtod sa 5 ka tuig. So kada to dili na ako makatulog, walay gana sa pagkaon, sige na lamang ako og hinuktok. Busa giamumahan ko og yatimanan sa ako ang tibuok pamilya, labi na ngadto sa akong mga igsoon, mga ugangan, ngadto sa akong asawa, ngadto sa akong pinalangga nga inahan, ug sa akong mga kahigalaan. Di ba hospital o sabi nila ako diri sa pagadian kay wala naman may igong kwarta na ibalik ngadto sa Cebu kay nangurot na sa pagsigi o balik-balik ngadto. Kung dili ko masayop murag pagadian doctors o Paug Sambuanga del Sur Medical Center lamang ang wala na ko admitan din sa pagadian. Ug sa gihapon dili ko makatulog ug dili ko kaon ug magsigi ako kurog nga dili na ko mapugnan ang akong pagkurog. Busa nakahukom ang tibuok kong pamilya nga dadto na usab ako sa Osamis aron didto na usab ipa-ospital. Apan sa gihapon walay alibyo ang akong balatian kay grabe manggayod ang depresyon nga akong gibati may tungod sa akong sakit kay dili man ako kini madawat. Busa giuli na usab ako pagbalik sa among Pinoyanan o pilay istorya. Niabot ang panahon nga ang yawa na gayod at nagbandar sa akong kinabuhi kay nawad-an naman ako pagtuo o pagsalig sa atong Ginoo. Busa nabuhat ko gayod ang mortal nga kasalanan nga mao ang pagtutlo sa akong kinabuhi pinaagi sa pag-suicide. Apan tungod lagi kay gisigihan mo ko sa pag-ampo sa tibuok kong pamilya ug mga higala, nakalingkawas ako sa kamatayon ug wala man gitugot sa atong labang magagahom nga ako nakamakabsan sa akong kinabuhi. Sa dihang naluwas ako sa akong kinabuhi ngadto sa kamatayon, nangayo ko pasaylo sa Ginoo. Ako naghilak ug nagbasol sa pag-ayo ug naghinusol ngadto sa atong Ginoo. Mutuog sa dili sa pagsigi na kong pagsampit sa pagkampo sa atong Ginoo, wala na akong kabaton o kahadlok kung unsa pa man. Gani sa hinay-hinay nawagtang na ang depresyon sa kaluoy sa Ginoo. Makatulog na ako o mibalik na ang gana sa mong pagkaon, inubanan sa tinuuray kong pagkampo sa Ginoo o pagbuhat sa matarong nga kini mo'y makapahimuot kaniya. Tanang higayon ako nagampo ug nagasampit kaniya ug i-offer ko sa iya ang tibuok kong kinabuhi, ilabi na ang akong balatian nga ginahambin karon ug ako magaingon sa inyo nga naa jud ay ang Ginoo. Busa ako nakaingon nga naa pa jud ay ko mission dinhi sa kalibutan. O mao na ni karon ang pagtindog nako sa inyong atubangan aron sa pagpalapnag sa pulong sa atong labang makagagahon. Mga igsoon ni Kristo, kining kasinatian sa akong kinabuhi, akong gipaayambit kaninyong tanan. Ug wala ako ikaulaw, mag-isaysay sa inyo ha, kay gusto na akong ipaabot sa inyong tanan. Nga na judiay ang Ginoo, ug andam siya nga mutabang kanato sa tanang higayon. Kay iya mang higugma, busa kabahin ini buot na akong ipaabot sa inyo ha, nga samtang ani apat kada nagpagabuhi
buhaton ta kanunay ang mga maayong buhat ug paglikay kanunay sa mga daotan kay kini lamang ang bugtong tangbuhunan aron maangkon ta ang hingpit nga kalawasan pag-abot sa adlaw sa paghukom. Kay musugot ta og sa dili kita mamatay man. Sa ginaingon, remember, you are dust, and unto dust you shall return. Busa, batunan ta kanunay ang mga opsanon nga kasing-kasing aron ang gugma pagkindait sa atong usag-usag ang patigbabaw samtang aniya pag kita nagpakabuhi ning madanlog ta nga kalibutan. Finally, I would like to share to you this verse from Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and courageous. Do not be frightened or dismayed. For the Lord your God is with you wherever you Good go. morning, ma'am. Asa ka? Daghang king salamat sa inyong pagpaminaw. Okay, O hinato, pwede ka makuyog? kini makahatag na to og gamay pagtulunan. Apa sa airport? Tagsa-tagsa na itong Okay, sinatihan ma'am. sa itong kinabuhi. Daghang salamat.